So atong buhaton karon, find the slope of a line passes through 4, 6, and -2, -3. So I want ganan ko tan-aw sa given ani una before ta mag-solve sa problem. Natay given na slope daw. Atong pangitaon di ang slope nya na given na line kuno na nay points, nay duha ka points, 4, 6 og -2, -3. So take note ang slope kay nagrepresent na siya sa letter M ang iyang variable na letter, and it is a line that passes through 4, 6, -2, -3, which can be represented by a point. Let's say x sub 1, y sub 1 siya. Mao gini siya ang pinaka basic na idea. X sub 2, y sub 2 mao na siya ang given nato natay pangitaw na slope given ang duha ka points. Therefore, ato magamit na formula kay ang 2-point form. Na naman tay y sub 2, y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. Kanina formula importante ni siya kung ang given duha ra ka points. Then pangitaon nato ang ang slope. Slope of a line atong pangitaon ani. Kaning duha ka points ani mo atong gamiton karon. So again, atong gamiton pangitaon sa nato ni ang y sub 2, which is kung makita ninyo -3 ang atong y sub 2. So natay y sub 2 anhi, then kinahanglan gyud nato siya i-label para dito maglibog. And then ang y sub 1 na ata dinhi positive 6. So klaro kay siya diha na positive 6. So I really suggest na inyo yung label. For example, x sub 2 na po given sa formula. Pangitaw na itong x sub 2. So natay -2, which is our x sub 2. So kinahanglan gyud nato ni siyang i-label para mag-guidean gyud ta og natay ma-refer based sa formula na ato ang gamit. X sub 1 na po itong pangitaon, which is positive 4. And all given are here already sa formula nato. Nakita na nato atong gipangita. Therefore, ato siya i-plug in. Atong ipangbutang. So, ipangbutang nato, -3. Again, may sub 2 na siya. Minus x sub 1, y sub 1 rather, which is positive 6. Mo na siya. And then, next atong pangitaon kay ang x sub 2, which is -2, minus x sub 1, which is positive 4. So, minus 4 na siya. Equals, so to simplify, mahimo siyang -9 all over -6. -4 ang sa taas ug ubos, therefore, ma-positive ni siya. Unya, ato ni siyang i-divide. Kay para ma-simplify nato siya, kay puros pa sila ma-divisible by positive 3. So, mahitabo ani, ato ning mahimog 3 over 2, kay na naman, ato man i-divide ang both numerator o denominator by positive 3. So, mo na itong answer, 3 over 2.